Mayong buntag kanatong tanan. Kanyan usab kita sa ato nga panimbahon karon. Niini nga Metro Davao hiniusang panimbahon. Welcome kitang tanan sa ato nga pagsimba katong anaa sa inyong mga panimalay. Pahimutang kita diha sa ato nga panimalay ug ato nga usahan ang atong pagsimba karon. Ato isentro nga atong mga hunahunag kasing-kasing diha sa atong pagsimba. Welcome ang ana sa panimalay bisan pa sa uban nga mga maabot niini nga panimbahon. Welcome kita niining atong pagsimba. Iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Diin ba magagikan ang akong panabang? Ang akong panabang nagagikan ng Diwa nga nabuhat sa langit o sa yuta. Dili niya itugot nga mahidakinas ang imong mga tiil. Siya nga nagabantay kanimo dili mahitag bilaw. Pamati ang nagatipig sa Israel, wala magtuka o magulog. Ang Ginoo mao ang imong tigpanalipod, anaa siya sa imong tapad aron sa pagpanalipod kanimo. Ang kami sa adlaw dili ko sa kanimo, niyang siga sa bulan sa panahon sa kagabion. Tipigan sa Ginoo gikan sa tanang katalagman, ampingan niya ang imong kinabuhi. Ang Ginoo gilit kanimo karon ug hangtod sa kanluran, bisan asa kaadto. Kanan, niini nga pasalig sa Dios, muduon
kita kaniya, kay siya ang atong manunubos, nga kanunay nagauban ka nato. Manindog kita, ug atong awiton ang atong himno sa pagdaig, sa manunubos, duol kamo. Magampo kita. Dios nga tag-iya sa tibok nga kalibutan. Dios nga tag-iya tinubdan sa kinabuhi. Nini nga takna, nga pasalamat kami kanimo o Ginoo. Din ikaw nagahiusa kanamo aron sa pagsimba kanimo diha sa espiritu sa kamatuoran. Mahan niining among panagiusa nga pagsimba, magapanalangin ikaw sa tagsa-tagsa kanamo, anaa sa tagsa-tagsa ka panimalay. Ikaw maghahatag kanila sa imo Ginoo nga pinasahi nga panalangin magaabli sa unahon nagkasing-kasing aron ang imo Ginoo nga mga pulong makasulod sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Mahimong gabayan sa among pagkinabuhi sa matag adlaw. Panalangini bisan pa nga amo nga magwawali karon, ikaw Ginoo maghahatag kaniya sa imong pinasahi nga kaalam aron ang imo nga mga pulong magasulod diha sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Tugyan namo ang tanan nga among pagsimba karon, panalangini sa tanan nga amo nga mga ginaawit, ang mga mensahe, ikaw Ginoo ang magapanalangin kanamong tanan. Sa ngalan sa among Jesucristo, among Dios ug maluluwas. Amen. Ang patukuranan sa mensahe nga atong pamalandungan karon ana makita sa mga sulat nga diha sa libro sa Salmo Kapitulo 34, versikulo 1 ngadto sa 7. Daigon nako ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang pagdaig kaniya anaa kanunay sa akong baba. Ang akong kalag nagpasigarbo diha sa Ginoo. Papamatia ang mga mapaubsanon ug mga lipay sila. O dayiga ang Ginoo uban kanako. Ug maghiusa kita sa pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita nako ang Ginoo ug gitupag niya ako. Ug giluwas niya ako gikan sa tanan akong mga kahadlok. Bitutok sila kadiya ug misanag sila. Ug ang ilang mga naong dili gayon maulawan. Kining kabus nga tawo nagtuaw ug ang Ginoo namati kaniya. Ug giluwas siya gikan sa tanan niyang mga kalisdanan.
ang anghel sa Ginoo nagpalibot kaniadtong may kahadlok kaniya ug nagluwas kanila. Kini ang mga pulong sa Ginoo. Jesus ang bahagi ko, kalipay o kanan. Apukan ko kung basiya, kay ako siyang kusog. Kung magmasulog ako, kaniya mo nangop ako sa kasubok na siya agyan ko. Si Jesus ang bahagi ko, higala ko siya. Ang mga panalangin niya, ihatag ka na ko. Ipadala niya ang ulan, bisan man ang alanion. Adlaw bulan, alanion, agyan ko. Si Jesus ang bahagi ko, Ginoo ko siya. Siya naman kinalaman, dili ko siya ilibot. Kaniya mo sunod ako, o tiyak kong magbantayan. Adlaw na sundon ko siya, agyan ko. Mayong buntag sa katawhan sa Ginoo, daghang salamat nga gihatagan tag higayon sa pagpadayon sa pagsimba kaniya niining atong online nga worship service. Unsa may inyong buhaton kung naamo sa taliwala sa kahadlok or kanang mahadlok mo? Daghamay mga pamaagi nga atong gihimo tungod kay ang kahadlok mo abot bang gina kanunay sa atong kinabuhi sa lain-lain nga pamaagi. Pero ambot kung nakasulay na mo nga nahadlok mo tungod kay dunay nibanta sa inyong kinabuhi. Ano bang dunay gusto nga dagmalan or patyon gyud mo? Kana gyud siguro mo ilisod na. Tungod kay nasayd ta nga ang ato namang kinabuhi mao gyud gihadla. Ang kahadlok nining panahon na atong natagamtam tungod aning COVID-19, di ba? Tungod kay ngano niadtong panahon nga dito pa sa layo sa China, murag okay ra layo ra kaning Pilipinas oy. Karon nga niabot na sa ato, unya nagtikaduol pa gyud, perti nang murag lisod na kayo, mahadlok na yugaw niya. Labi na kung ang naapektuhan na mismo kana na gid imong kaila. Niya labi na kung ang imong kaila nga na COVID namatay pa gyud. Samot na. Unya ni samot ang imong kahadlok, labi na kung nagtikaduol ang COVID na nasa silingan, no, gi-lockdown na. Ug labi na gid nato nga sa Davao nga kita mo'y number 1 sa pipila ka mga panahon. Di ba inana ang kahadlok magtikaduol gani sa ato ang kanang pagkuha sa atong kinabuhi mo nay lisod ni gid kaayo. Labi na kung nakahibaw ta nga dunay posibilidad nga ang ato yung kinabuhi may mawala. Nay sugilanon sa Biblia sa usa ka banggitan nga tao nga lig-on siya isog tungod kay
Matod pa, diha may kasaysayan nga bisan ng leon, iya mangi gunita sa bungot, wara, lambuyog niya. Dahil usa o ng bear, no? Iyang wrestling niya. Ang pinakadako kadtong Goliath, ang dako kay nga tao. Kanang experience niya, siyempre, muhatag na siya kaisog nga di siya mahadlok. Pero niabot yun sa panahon nga pertigin niya hadluka. Nga naman, tungod kay mismo ang hari na, kung si Goliath, saraman to, mismo ang hari na mo nagay dibanta niya nga patyon. Diyan mo nang hari na mo kuyaw na kaya na kung mismo ang pinakalabaw nga tao sa tibok nga nasod nga imong gipuy-an mo nagay mo threat sa imo mo hatag death sobra pa na sa COVID-19. Kanang COVID-19 makalikay-likay ka pa niya na kanang hari lisod na kayo. Gani suma sa sugilanon gatago-tago ni siya, no? Kay ba na mo kinsa ni akong hisgutan nga tao. Gatago-tago ni siya. Gadagandagan siya, bisag asa lang siya mabutang. Tungod kay nasaid siya nga kung ang hari na mo'y muingon nga patyon siya, bisan ang iyang amigo nga suod kaayo nga anak sa hari, di gyud makapugong sa maong banta niya nga patyon siya. Busa, suma sa sugilanon, sa iyang pagdagandagan, ningadto siya sa usa ka kanang gingharian, nga ginganlan o gingharian sa Gat, naa sa sulat sa Samuel, kaning tawhana, ningadto siya sa Gat, o dito sa Gat, nagtuo siguro siya nga, ug mungadto siya sa kontra sa hari, sa lain nga gingharian, murag safety na siya. Naunsa ba hinuon nga, pagtanaw sa mga sundalo, mga kanabang batos-batos sa hari, ningo man nakabantay man sila sa naong ani tawhana nga ni ari sa atong lugar. Di ba ka ng tawhana mo manang nipatay ni Goliath? Mao man ang tawhana nga ang mga tao nalipay nga mo na ni ang hari kay nagkanta gani sila sa ilang kalipay nga ingon sila si Saul tag nakapatay og mga tag linibo ka tao pero kaning tawhana nakapatay og tag 10,000 ka mga katawhan. Bas daghan kaayo. Hala, unsa man siya nga nakulbaan man siya nga nakabati ni adto nga report. Report kag himo ngadto sa hari sa Gat. Matud pa sa kanang naay sa kasaysayan nga gisulat sa akong basahon kay nindot kay ni nga nag-ingon unsa ang mingon siya nga si Saul kuno ingon mo ni ang report ha, si Saul nga nakapatay sa iyang nilibo ug si David sa iyang mga tagnapulo kalibo. Di ba mao man gini siyang kanta-kantahan gani, nagsinggit-singgit ang mga tao. Unya matud pa sa bersikulo 12 sa 21 ni sa 1 Samuel ha, ug gitipigan ni David kining mga pulong nga iya sa iyang kasing-kasing. Ug paminaw mo nahadlok siya pag-ayo kang Akis nga hari sa Gat. Kanong nahadlok man siya pag-ayo sa hari sa Gat nga moontay iyang giadtuan. Kanong dili kayo tungod kay imbes nagpalayo siya sa hari ni Saul nga patyon siya, ningadto siya sa usa ka dapit, ni samot kay nasakpan man siya nga mao man ito si David. Ni samot kahadlok kay imbes nagpalayo siya, nagduol naman hinuon siya sa posible pod nga hari nga mupatay niya. Di ba mo man giingon nga og nagpaliw nung kas COVID, nagpaduol na hinuon, nagpaliw ka sa kanang kahadlok, nagpaduol na hinuon. Mo ni nahitabo ni David. Kuyaw gyud kaayo ang iyang kahimtang, ang iyang kinabuhi. Nga pertig yung hadlukan niya. Tungod sa iyang kahadlokod, kabalo mo sa iyang gihimo. Nakabalo ba mo nga kaning si David nagpabangbuang diri? Nagpabangbuang. Kay ngano? Murag ito iyang pamaagi nga, murag makalingkawas yan ini. So matod pa sa sugilanon, kung inyong basahon, human ini, ang iyang gihimo, nagsuwat-suwat siya sa bumbong dito sa ganghaan sa palasyo. Nagsuwat-suwat sa bumbong, unya, matod pa, nagpa laway-laway siya karang iyang laway, nagtabisay sa iyang mga bungot. Grabe sa iyang gihimo, no? Grabe yun. Kisa may tarong nga tao nga ang laway magtabisay sa pero mo may giingon din di ba?
Akong basahon kay mura wa mo mutuo. Di ba yan na istorya? Tininood din taon eh. Kamu pa'y magpabuang-buang. Ha? Di na basta-basta na magpabuang-buang na ka. Oh? Sa diyang gitipigan niya pag-ayo tong nabatian niya nga balita, busa, iyang giusab ang iyang mga kagawian. Versikulo 13, 21-13. Sa ilang, giusab niya ang kagawian sa ilang atubangan, ug nagpakaaron ingnon siya nga buang diha sa mga kamot nila, ug nagsulat-sulat sa pultahan sa ganghaan, ug nagpatabisay sa iyang laway diha sa iyang bungot. Basa, versikulo 13. Nya mo nang mingon si Akis kang hari nga. Ano inyo man nagidang buang diri? Usa man kulang buang diri sa atong nasod kay magdaan na pud mo laing buang diri. Pawaan na siya. Di. Nakaikyasin taon si David. Mo nang og pagbantay mo nga nagpaduon ng COVID ninyo, pagpabubuang na mo. Bitaw kay naay nagbutang sa post sa sa kanang Facebook. Naaba ko na yung nabalita nga buang nga kanang taong grasa ba nga na COVID. Wala pa no. Kabalo na mo kung sa'yo buhaton. Magpadool na gani ang COVID ninyo. Ha? Kabalo na mo sa'yo buhaton. Buhata tong biblical man na. Biblical. Biblical na. Maghimo na ni David magpabuang-buang. Pero kumplito ha. Patubo sa mugbungot. Unya, itabisay ang laway. Lain na, no? Pero, ang istorya ba, that is how much a person would do. Bahala nang magpabuang-buang, basta lang yun makalikay sa disgrasya. Gihimo ba yan na sa korte? Sometimes, maldito pa rin ko bang mga suggestion sa uban. Aron nga mo gamay-gamay ang imong kaso. Para mo gamay-gamay imong kaso, pagpabuang-buang. Kay sa to pa, kung nagbuang ka nga ni-commit niya na nga crime, sa to pa wala ka sa imong sakto nga pangisip. Mo nagigamit na. Daghay nakalikay tungod na magpabuang-buang. Daghay nakalikay. Usan na niya si David. Pero nganong ako maning gisgutan, no? Layo raman kay niya sa gibasa nga teksto ganina. Pero kung nakabantay mo sa bersikulo o sa kapitulo nga gibasa ganina sa Salmo 34, dunay notation diha basig makabantay mo, dunay introductory note diha sa chapter 34. Ang introductory note ng ingon, kasagaran sa itong mga Biblia ng ingon, Salmo ni David sa dihang nagpakaroon ingnon siya nga buang. Mo din na siya nga salmo. Sa dihang nagpakaroon ingnon siya nga buang sa atubangan ni Abimelech, nagtungod niini gihinginlan siya og mibiya siya. Mo ni siya hinungdan dai. Pero ang istorya naghisgot lang sa gawas nga bang outward scenario. Pero deep inside sa kinabuhi ni David, doon na din nahitabo. Doon din nahitabo. O kaning nahitabo siyang kinabuhi, sa dihang gigukod na siya, o di lang usa ka hari na ang gusto mo patay, duha na posible ang mupatay niya, mo nang nahadlok na gid siya, ug tungod siyang kahadlok, mao ni ang nahitabo, diri siyang sud sa kasing-kasing, iyan ning nasulat dinhi sa Salmo Kapitulo 34. Ug dinhi sa gisulat sa Salmo Kapitulo 34, matubag dinhi ang pangutana unsa imong buhaton panahon sa imong kahadlok. Unsa angay buhaton sa panahon nga mahadlok ka. Labi na gyud nga ang imong kahadlok tungod na kay posible ka nga mamatay, nga dili na pwede nga makaikyas ka. Nga bisan tingali og magpabuang-buang ka, posible gihapon nga doon na gihapoy mahitabo kanimo. Apan ang nahitabo dai nga wa masulat dito sa Samuel, no? Matod sa kasaysayan man to, direta sa refleksyon naghimo si David og kanabang nindot man kanabang unsay panghitabo unya naghimo ka og kanang ay reflection.
o ka naghimo ka og bala, o ka naghimo ka og awit, nakakompose ka og kanta. Ug mao ni ang na-compose ni David. Nga nakabantay ka sa iyang pagsulat sa Salmo 34, wa gyud maghisgot una sa tanan sa katong gukod siya, patay siya, wa gyud. Kabalo mo sa iyang giuna, naguna siya og pagdaig. Wa niya hisgot itong unsay nahitabo. Ang iyang kahadlok, wa siya maghisgot niya na ang iyang hisgutan pagdaig. Matud pa niya, daigon nako ang Ginoo sa tanan nga mga panahon. Sa tanang mga panahon. Sa to pa, di lamang sa panahon sa kanindot, di lang sa panahon nga nabuntog niya si Goliath kay mo man to, no? Di lang sa panahon nga nagmadaugon siya, kundi bisan sa panahon, di lang sa panahon nga tapad niya sa hari, kay gipapuyo man siya sa hari, di ba? Dili na sa panahon nga nindot kaayo, nga niya sa palasyo, kundi bisan sa panahon nga nagdagandagan ng taon siya, gigukod taon siya, bisan sa kamatayon. Sa tanang panahon, iyang gidayeg ang Ginoo. Unsa pa iyang gimension? Sa akong baba mismo magawas ang pagdaig. Kaniya nagadaig kanunay sa akong baba. Ang migawas gyud sa kanunay, dili tong usahay pwede man ang magdaig ka pero dili kanunay. Kaya na may panahon nga ug di ka mamalikas, may panahon nga ang imong baba imong igamit sa padayag sa imong mga reklamo, sa imong mga daghan na lang, bisag unsa na lang. Sa imong mga kasuko, kabalaka, kaguol, pero sa iya, sa tanang panahon, bisan na iyang mababa, bugawas ang mga pagdaig. Unya, gawas niya na nga nagdaig siya, paminawa unsa iyang gihimo. Iyang gihimo ang iyang pagdaig aron kadtong mga sa English mo gud gingon nga afflicted dinhi kadtong mapaubsanon. Sa to pa, kadtong mga nagalisod po in taon, iyang giawhag na, tanawa ko, ayaw pag ingnaa nga. Kani si David, gaday kay, maay man ni siya. Kay si David, gaday kay, giuban naman siya sa Ginoo niya. Diyan mo nang, pati ang mga kontra niya, nadaog man niya. No! Kung gigukod mo og COVID-19, ako po gigukod, biya po ko. Kung namatyan mo, namatyan, biya po ko. Pero ina na ba? Tanawa ko ninyo. Mo nang mingon siya sa sunod nga mga bersikulo, ang akong kalag nagpasigarbo diha sa Ginoo. Pamatia ninyo mga mapaubsanon. Listen, all of you who are afflicted. Og mga lipay sila. Malipay sila tungod kay makita sila nako nga kana gay sa David gigukod og duha lang ka. Di lang kay usa na ka hari. Kuyaw pag itong iyang gidaganan kay lain na pud nga hari, pero ang Ginoo naghatag niya og kaluwasan. Naapa ang iyang gihimo, nagdaig siya, iyang gipadayag iyang pagdaig sa uban, unya sa iyang gihimo, nangimbitar pa gyud siya sa uban. Nangimbitar siya, dali mo, tabang ato ning dayigon ng Ginoo. Ito ba, wa lang siya magdaig sa iyang kaugalingon, wa lang niya ipakita ang pagdaig para sa uban, kundi iyang gibitar. Sa mingon siya, versikulo 3, dayiga ang Ginoo, uban mo kanako. Ug maghiusa kita sa pagbayaw sa iyang ngalan. Nga naman, tungod kay alang kang David, doon na po kay rason nga angay ka magdahig sa Ginoo. Ayaw lang kay ang uban ra. Tungod kay sa tinuod lang, kung ang Ginoo nako, nagtabang nako, o doon ay gihimo ka nako, kung sa tinuod lang, ang Ginoo nga maoy akong gidahig, angay po nimong daygon sa tanan usag mga panahon. Unya, usapa si David mihatag og rason. Ngano di ay? Wa na niya hisguti itong nagpabuang-buang siya, wa na niya hisguti itong unsay nahitabo. Siguro iyan lang gi-generalize og mao din niya ang nahitabo. Nga naman, sa versikulo 4, nangita man gid sa Ginoo. Gipangita nako ang Ginoo. Sa panahon nga gigukod siya ni Saul, patyon siya. Ug sa iyang pagpangita sa Ginoo, matud pa sa bersikulo 4, ug gitubag niya ako. Ug giluwas niya ako gikan sa tanan kong mga kahadlok. So sa buhaton day sa panahon sa kahadlok. Una, makampo, mangita sa Ginoo. Ayaw pangita og kataguan day nimo. Ang Ginoo may pangita.
Kay nga naman, usahay, taliwala sa kahadlok, ang atong gitanaw, usay atong ipangita, ang solusyon, unsaon na to paglikay sa kahadlok, wa ta kabantay nga sa solusyon ni David, ang Ginoo mo yung gipangita. Nga naman, murag nakabati siya sa kanang gingon ba nga, ug naay problema, ayaw atubang ang problema. Ug dunay threat, ayaw atubang ang threat. Atubang ang Ginoo. Pagkahuman pagpangita sa Ginoo, usa ka pa matubang sa imong problema. Unya ing naa dayon nga problema ay ayaw pa buwada kay dako pa ang Ginoo nako. Usahay man gud kay sayop man atong approach. Mudol ta sa Ginoo, mayon tang Ginoo dako kay kong problema. Ginoo, gihadla na akong kinabuhi. Mura bag ang Ginoo wa makibaw ba? Nagtuo ka kay mo ang Ginoo noon sa nabay noon eh. Kay ihap kay isa sa imong buhok kana bay noon dako nimong problema. Ang atong himuon, tubangon atong problema, inaon to nga oy problema, dako ba ako Ginoo. Kay usahay, moingon man ta nga, Lord, dako kay kong problema. Dako na kay ni akong giatubang. Dako na kay ning COVID. Ngano man og ang COVID meto katubongon. Ang problema atong katubongon atong inaon nga COVID buwag na dako bigay kong Ginoo. I have a much greater God. Ug tungod ni ana nga pamaagi ni David nga biduo siya sa Ginoo, gitubag ang iyang pagampo ug giluwas siya. Gani iyang gipadayon sa paghisgot dinhi nga sa iyang pagtuaw ang Ginoo na mati kaniya ug giluwas siya gikan sa tanan niyang kalisdanan. Versikulo 6. Gikan sa tanan niyang kalisdanan, lakip na sa kalisdanan nga nahisgutan nga gisaysay sa 1 Samuel. Gani sa bersikulo 7 gipadad-an pa siya og anghel nga mao gi manalipod umutabang kaniya. Di ba sapat na? Di ba kumpleto na ang gibuhat sa Ginoo nga dunay tay rason nga kinahanglan magadayig, mangaliya o magadayig kaniya. Busa mga igsuon, taliwala sa kahadlok, taliwala sa mga kabalaka, taliwala sa daghang mga problema, daghang kalisdanan. Padayon ta sa pagduol sa Ginoo. Sama sa gibuhat ni David. Kung muingon man ang Ginoo pabuang-buang sa diha, well, I'm sure David must have done it because that is what the Lord instructed him to do. Makita nimo sa kinabuhi na David, sa tanan niyang ginahimo, mangutana siya sa Ginoo, Ginoo unsa may akong buhaton. Niadto siya sa usa ka pari sa templo, unsa may akong buhaton. Usa siya mubuhat sa unsay ang iyang buhaton. And I would like to believe that maybe at that time gitagaag suggestion wa man pud isulat nga mao lang usa ni buhata. But what is recorded is that David went to God in prayer. And second, David offered his praises to God. Nang daig siya. Ug ang pagdaig, iyang gihimo nga saksi para sa uban aron pud sila mudaig. Ug iyang giimbitar ang katawhan nga kauban niya magdaig o magpasalamat sa Ginoo. So taliwala sa mga kahadlok, taliwala sa mga kabalaka, taliwala ning COVID-19, di ta muundang sa pagampo. Di pud ta muundang sa pagdaig. Kunya ayaw ang kuna ang pagdaig. Iapil ang uban. Dasigo na to ang uban sa pagbuhat usab niini. Niini nga pamaagi atong mapasidunggan, matud pa sa gingon diri og gipasidunggan nila ang Ginoo. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ng Ginoo. Amen. Nini nga takla mga igsoon, duolon ta ang Dios diha sa atong mga hiniusa nga pag-ampo. Aga duol kita kaniya sa atong mga alampuon, sa atong kawalingon, pamilya, sa atong katilingban, bisan sa tibuok nga kalibutan. Pag-ampo kita. Salamat Ginoo sa imo nga mga pulong nga nagahatag kanamo og dugang nga kadasig ug kalig-on. Ilabi na niining panahon sa kahadlok niini nga pandemic nga nahitabo sa tibuok kalibutan.
Salamat Ginoo nga ikaw nagadasig sa matag usa sa pagduol kanimo. Pinaagi niining among hiniusa nga pagsimba. Salamat o Dios tungod kay ikaw nagahatag kanamo sa buhing paglaom. Diha lamang kanimo nga maoy among dalangpanan panahon sa kahadlok. Salamat sa imong mga pulong na nagahatag kanamo og dugang kalig-on sa among pag-atubang niining panahon nga diin kami mahadlok gumikan sa balatian ug bisan pa ang naghulga kanamo kini naghulga kanamo sa kamatayon. Mahan nagaampo kami nga ikaw magapanalangin sa tagsa-tagsa ka mga panimalay nga nagaabli sa ila nga panimbahon niini nga takna nagatanaw ug nagaapil niini nga pagsimba. Adunay nagkalahi-lahi nam o Dios nga mga concern sa among kaugalingon. Nagampo kami nga ikaw magalig-on kanamo ug maghatag kanamo o Dios sa imo nga panalangin ug paglig-on ug nasayod kami Ginoo nga ikaw gayod manimati sa among mga pag-ampo ug maghatag sa tubag sa imong kaugalingon nga kabubuton ug sa imong panahon. Nagampo kami nga ikaw hatag sa tanan nga panginahanglan, material, physical, and spiritual. Diha sa amo Ginoo nga padayon nga pakigbugno niini nga pandemic. Nagampo kami nga ikaw maghatag kanamo sa imong divine protection. Tagan mo kami Ginoo sa imong pinasahi nga pagpanalipod aron Ginoo dili makadul kanamo ang bisan unsa man nga katalagman ug kadautan sa among nga pamilya, sa among mga minahal sa kinabuhi nga to sa layong dapit dinhiman sa amo nga nasod nga Pilipinas, mga kaparintihan ginikanan, mga anak nga layo kanamo bisan pa katong atua sa laing mga kanasuran. O Ginoo maghatag sa imong nga divine protection ngadto kanila. Gihatag o Dios ang imo nga pagsangkap usab bisan sa adlaw-adlaw nila nga mapugpaningkamot. Nagampo usab kami o Dios sa imo nga pagpanalangin sa amo nga katilingban. Dinhi ka o Dios nga hatag og dugang nga pagiya labi na diha sa among mga pangulo, diha man sa amo nga presidente, daon ngadto sa mga lokal nga mga opisyalis. Ampo kami sa amo nga mga kabaranggayan nga makabaton Ginoo og dugang nga kalig-on labi na sa mga barangay captain, diha man sa amo nga syudad nga mga mayor Inday Sara Duterte Carpio. O Ginoo maghatag kaniya sa imong pinasahi nga panalangin. Lubos sa tanan ang among nga presidente o Dios. Maghatag iyo kaniya Ginoo sa imong nga kaalam sa pag-atubang niining mga kalisdanan nga ning abot sa among nga nasod bisan pa Ginoo sa mga kalamidad nga nitugpa dito sa Luzon sa nagsunod-sunod nga mga bagyo. Nagampo kami o Dios nga ikaw magapanalangin kanamo ug maghatag Ginoo sa imong pinasahi nga pag-atiman ngadto usab sa mga tawo, magagamit ikaw sa mga tawo nga mutabang Ginoo pinaagi sa ilang mga kamot, mahimo mo sila Ginoong mga kamot ug diha sa ila Ginoo nga pagtabang maabot ngadto kanila ang imong gugma ug ang imong pagkamatinabangon ug kaluoy ngadto sa mga tawo nga nagakinahanglan. Diguna ang ilang mga pagtuo Dios nga bisan pa niining panahon sa kalisdanan ug sa kahadlok kami gayud muduol kanimo, mangita kanimo ug kami gay Ginoo makabaton og kalig-on ug dili mahadlok tungod kay ikaw kauban man namo. Salamat ining tanan Ginoo bisan pa sa tanan nga mga kaiglesiyahan, mga local churches ug bisan pa sa among nga leadership. Nagampo kami nga ikaw magapanalangin ug maghatag Ginoo sa imong nga direksyon nga bisan pa niining panahon sa pandemic nga diin ang mga ubang mga kasimbahanan wala pa makabalik sa face to face or physical nga pagsimba. Niya kini Ginoo nga mga alternatives magasimba kami bisan pa wala sa physical apan ang imong nga presensya anaa sa tagsa-tagsa nga nagahiusa sa pagsimba diha kanimo. Panalangin ni kaming tanan o Dios ug gihatag kanamo ang imong paglig-on ug sa imo Ginoo nga gahom kaming tanan
mahiusa diha lamang kanimo. Bisan dili kami magkitaay, apan ang imo Ginoo nga balang espiritu magahiusa ka namo, bagahatag ka namo sa kadasig pagpadayon sa unahan alang sa amo Ginoo nga pag kinabuhi ug mahimo kami nga matinumanon ug matinud-anon sa among pag-alagad kanimo. Tugin namo kanimo ang tanan o Dios ug salamat sa imo nga paghatag kanamo, sa imo nga proteksyon ug bisan pa niini nga ministeryo magapadayon ikaw sa pagpanalangin nga magapadayon kini hangtod nga mahuman kining COVID-19 ug mahimo kami Ginoo nga makasimba na face to face sa among mga kasimbahanan. Salamat ini tanan among gilauban kini pinaagi sa ngalan sa among Jesucristo among Dios ug manluluwas. Amen. Ato nga andamon ang ato nga mga pagpasalamat, halad sa pagpasalamat, ato nga mga tithes ug ato kayo karon nga iusahan ang mga pulong sa Dios nga nagaingon. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat ug maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tunghalad ang atong mga kapulo pagpasalamat ug ato kini nga dad-on ngadto sa mga kasimbahanan nga ato kita nahisako. Dawata Ginoo kining mga halad nga among gidala diha kanimo, ekspresyon sa among nga pagpasalamat tungod sa imo nga mga panalangin nga imo nga gibubo kanamo. Amo Ginoo nga pagpasalamat sa kinabuhi nga imo nga gihatag. Panalangin kini Ginoo nga mga halad nga mahimo Ginoo nga gabayan diha sa amo nga pagpadayon sa ministeryo sa iglesia. Kaw Ginoo magapanalangin ug gamita kini sa pagpalambo sa imong harian dinhi sa yuta. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga pasalamat sa mga pastor, sa mga kasimbahanan diri sa Central District nining atong pagsuporta sa atong hinuusang pagsimba sa atong kaugalingon nga pinulungan. Salamat nini nga Domingo nga si Pastor Haniel ang naghatag sa mensahe ug sa sunod nga Domingo si Reverend Villegas ang atong magwawali. Ug sa first Sunday sa December ang magwawali mao ang inyong pastor, Pastor Melvin. Ug sa December 13, second Sunday of December, si Reverend Grace Bangisan ang atong preacher.
O mapasalamaton usab kita sa mga laiko nga very supportive kaayo. Dahil pipila ka mga lay people nga pagkakita nila nga ang mga pastor na kamot nga aduna tay pagsimba sa atong kaugalingong pinulungan, nag-volunteer gid sila nga mo-appeal alang sa pagkanta sa mensahe sa awit. Si Teacher Bern, member ni siya sa Bulawanon Panunawit, si Atipas nga Barsena, si Ati Deti, former member po ni siya sa Chancel Choir, ug napay uban nga silang lito, kaming pato sila, ug si Sir Art, salamat sa very supportive nga spirit sa alang ni ini nga panimbahon. Actually, siya pod ang nagdasig nga aron matagbo ang mga needs sa mga simbahan, labi na sa mga member nga Cebuano speaking, nga magpahigayon ta og pagsimba sa atong kagulingong pinulungan kay most of the churches, ang City Church, Matina, Turil, and other churches, English man ang medium nga gigamit. Pero kaning atong hiniusa pagsimba, atong gipaningkamutan nga sa atong kaugalingon nga pinulungan. Ug salamat kaayo sa mga pastors ug mga laiko nga nag-support nining atong hiniusa nga pagsimba, labi na sa atong accompanist, atong musician na si Erica. Gikan pagsugod na agad siya, bisag na yung mga schedule pero maningkamot yun nga moanhi. So salamat kaayo sa tanang pastor nga ni adiri ug sa mga laiko nga padayon nga nagasuporta. Katong atong mga offering nga atong makulikta diha sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay, gidasig mo sa giingon ni Pastor Aking kaganina, dadon nato sa atong kaugalingon nga simbahan asa tanang miyembro aron nga taliwala nining pandemic, padayon ang atong financial support alang sa atong mga local churches. Sa mga individual members nga buot pod mo sponsor sa atong paniudto alang nining atong recording, salamat po kayo kung mag-share mo sa inyong resources. Approach lang si Pastor Winzel or i-contact siya alang sa katong sponsor sa atong lunch during sa recording sa atong worship. Ug thank you kayo. Ug among ginasig nga ang mga kasimbahanan mag-support po ni ani atong hiniusang pagsimba. Mao ning ni atong mga pagtagad ug pagpasalamat ni ining nga Domingo. Dalaygon ang Dios. Alang sa ato nga himno sa pasalig, manindog tang tanan, ug atong awiton ang bantayan ka sa Dios. Sa iyang pumapabili
Magambot ta. Salamat o Dios sa imong saad pinagi sa awit nga kami imong bantayan sa tanan nga panahon. Pandaghan usab salamat nga bisan sa panahon nga naa kami sa tuman nga kahadlok. Ikaw nagpahinumdum ka namo nga kami muduo lamang kanimo diha sa among pag-ampo ug pangaliya. Aron kami dunay rason nga magadayig ug dugang kanimo, magpadayag ngadto sa mga katawhan ug maghagit kanila sa pagpaiguban kanamo sa pagdayeg, tungod kay ang among mga pagampo wala man makawang, tungod kay ang Dios nga among giampuan o gilagaran usa ka Dios nga mutubag sa among mga pagampo, mutabang sa tanan among mga kalisdanan ug magwagtang sa among mga kahadlok. Salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak nga si Jesucristo, nga bisan ang among kamatayon nabuntog tungod sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Ug salamat sa pagbilin sa Balang Espiritu Santo nga magpabilin sa among taliwala aron mopadayon sa paghatag kanamo ug kusog kadasig sa among pagpadayon sa pag-alagad bisan taliwala sa mga kakuyaw ug kahadlok sa kinabuhi. Kining tanan o Dios among giampo tungod sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Mga katawhan sa Dios, taliwala sa mga kahadlok ug bisan pa sa mga kabalaka sa atong panahon karon. Nasay kita nga doon na kita Dios nga mas dako pa sa atong mga gikahadlukan. Siya nagpasalig nga mutubag sa atong mga pagampo aron kita magadayeg ganiya, magahagit sa uban sa pagpiguban kanato sa pagdayeg sa atong buhing nga Dios. Iyang ngalan atong ibayaw, iyang ngalan atong himayahon sa atong pagbuhat niini. Ang Dios unta nga nag-uban o naglig-on kang David, magapadayon sa pag-uban o paglig-on kanato. Ang Dios nga nagtubag sa iyang mga pagampo, magapadayon sa pagtubag sa atong mga pagampo. Ang Dios nga iyang gidayeg ato sa bundang dayigon. Sa atong pagbuhat niini, ang panalangin gikan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo maganaa kaninyo ug kanatong tanan, di lamang karon kundi sa tanan natong panahon sa atong kinabuhi. Amen ug amen.